Usa ka 74 anyos nga lolo ang patay human gidunggab sulod sa ilang balay sa Davao City. Ang sospek ang mismong 27 anyos nga lalaking apo niini. Nakaalerto si Argil Relator. Sama dinunggaban sa dughan ug tangkugo ang itapos sa kinabuhi sa usa ka 74 anyos nga lolo sa Davao City. Ang sospek ang iya mismong 27 anyos nga lalaking apo. Alas 5 Lunes sayo sa buntag dihang gidunggab sa sospek ang iyang lolo sulod sa ilang balay sa Sitio Camellia, San Rafael, Barangay 9A. Nagpuyo ang sospek sa usa ka kwarto sa likod nga bahin sa balay nga gipuy-an sa biktima. Saysay sa igsuon sa sospek kinsa nagpuyo sab sa samang balay. Paglagubo, nigawas mi dali sa akong partner kay gitanaw na ang lulo. Did na ako malimtan ang pagtawag last ni lulo sa kuha og nip kay nangayo og tabang. Pag naog pa lang ako sa hagdanan, nakita na akong igsuon gawas sa kwarto sa akong lulo. Nagbitbit siya duha ka kutsilyo nga duguan. Makapilang beses sa matud pa niining gihulga ang kinabuhi sa biktima. Sumala sa mga kabanay, nasayran niya dunay problema sa pangisip ang sospek. Sulod gawas na matud pa kini sa mental health facility. Hindi ko kadawat siyang gibuhat. Sarili niyang lulo ihagi kuwaag kinabuhi. Sakit kay sa mua nga. Kadugo ra iyang kuwaag kinabuhi. Luyos sa kasubo, nakadesisyon ang pamilya nga dili na magpasaka og kaso. Wala na lang mo file og kaso kay kuan man pud siya, naamo pud siya diferensya sa utak nga ako lang ang amo na lang giampo nga mahiluna pud akong papa. Naka-decide sila nga instead nga ma-file sila og kaso, i-diretso na lang i-adto sa mental hospital kining mao nga suspect. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.